Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gapon niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Lunes o gapit sa 24 na. Ining buwan karon mahigala sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon tagang pagtagad mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagman-uman. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin kagahapon mga higala laing unity ride. Agig pagsuporta ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kagahapon, gisalmutan sa libuan ka mga sakyanan paingon sa bagatang bahin ning atong lalawigan sa Subo. Straight to the point. Dali na magkamuundang ni mga higala inini ang simpatiya mga kagalaan ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Maabdan gyud mga kagalaan sa midterm election, maabot pa ni mga higala 2028 nga election, tuloy-tuloy na gyud ni mga higala. Tan-aw nako, wa na gyud, no? Kini ni ang medyo si Bongbong Marcos karon mahigala sa John Vic Remulla nga mo'y nagplano ani sa pag-angkon pang John Vic Remulla og si Gibo Chodoro mga sukitig paminaw lakip na si Eduardo Anyo. Straight to the point. Nga mao mga kagala ay nagplano ni ining tanan. Posible og naka-realize na sila karon, no? Og unsay epekto mga higala sa ilang gibuhat. Straight to the point. Na well calculated ba nila ni or na miscalculate nila ni, ha? Straight to the point. Ila ba ning gikalkular mahigala ilang plano or na miscalculate nila? Wa sa magdahom nga mauni ang reaction sa mga Pilipino. Straight to the Mauni point. dakong pangutana mga sukitig paminaw. Ang uban moingon nga alayo pa man tong eleksyon. Kining eleksyon karon midterm dool na kay Mayo naman mga higala. Onya ang 2028 election layo-layo pa man makalimot na mga tao. Ang problema ana kung di makalimot kay tuloy-tuloy man eh. O karon rally kagahapon. Nya unity ride inigabot sa March 28, birthday na po ni Presidente Duterte, na napoy tapok-tapok. Di na gini makalimtan kay, ha? Straight to the point. Iniguli ni VP Sara din himagala, i-impeach na po nila, another rally na po. Wa na gyud kining iyang termino mahigalang BBM wide dagkong project nga nahitabo. Mga big ticket projects, ang nahitabo sige lang ang gubot lang gyud. Hala rally dito, rally dire gumikan ini mga panghitabo karon, ha? Ginikan sa pag-trigger ini mga issues mahigala nakalimot ang mga tao sa bugas nga tag 20. Nandang pagtagad doon mahigala ang tinuod nga issue nakalimta na. Ang issue sa budget, ang issue sa PhilHealth ug uban pa. Posible sad nga diversionary tactics nila ni. Patagaan tani pagtagad lumutaga mga kaigalaan kay ang uban posible mo maingon nga alayo pa man 2028 malimot na. Pero timan-in yung maayo. Nga kadto ba yang pagpusil patay ni Ninoy Aquino? Nahitabo to mahigala 1983, ha? Straight to the point. 1983 ang nahitabo mahigalang pagpusil patay kang Ninoy. Wa damha mahigala inomdom kay Deken. Ang election 1986 pa baya. 3 years pa mahigala wa gid kalimot mga Pilipino. Tuloy-tuloy na pagkamatay mahigala ni Ninoy Aquino may pagnaog sa airport, gipusil patay. Panahon to mahigala ni Marcos Sr.
Straight to the point. So wa nay kontas Marcos Sr. kay sininoy raman mga kagala ay gipapauli gikan sa Amerika, gipapauli kay aron niya maoy mo bangga, maoy mo parang ni Marcos atol sa eleksyon. Straight to the point. Namatay man mga sukid tigpaminaw, so wa nay kontas Marcos, pero sus ang reaksyon sa mga Pilipino lahi man. Straight to the point. Gituboy sa mga Pilipino, history ka na, bisan mahigala tong iyang asawa nga si Cory nga wa mo agi bisan pagka barangay kapitan. Gituboy sa mga Pilipino og nahimong presidente. Straight to the point. Destiny gyud niya, Pila pa man to katuig human gipusil pates ninoy, tulo pa katuig 1983. Pero ang eleksyon 1986, ang simpatiya mahigala nagpadayon mga sukid tigpaminaw. Straight to the Kini point. karon ni apata mga higala sa 2025. Ang eleksyon 2028 pa layo pa. Pero Duterte pag naog mga higala sa airport, klaro man na mga kagilaan nga ilang gisignet wa hatagi sa iyang rights mga kaigalaan, ang iyang Bill of Rights gidinay hasta pa ang rights to counsel mga sukid tigpaminaw nya lahi man ni ron kay na may internet. Klaro man kaayo mga sukid tigpaminaw ang mga panghitabo, no? So, mo ning kalakiharon tagan tanig pagtagad mga kaigalaan mo na nga ang katawhan sa tibuok kalibutan, ang mga Pilipino grabeng rinalihay. Straight to the point. Kahapong adlaw unity ride dito sa Sugbo mahigala padong dito sa may south nga bahin. Dito sa The Hague, Netherlands, libuan usab ka mga Pinoy ang nibiyahe lang gyud gikan sa laing lugar sa Europa paingon sa Netherlands aron mapakita sa ilang suporta ngadto ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ayaw kung ina gipatapok ni tungod sa akap. Namiliti ang mga OFWs. Kana na bang pagpatapok og tao mahigala bida sa snacks palandaan maglisod na gyud kake. Pero kung ang mga tao na mao mga higalay mo lihok, ang mga tao na mo initiate, wa na gyud, lahi na gyud ang istorya ha. Ngano man ang mga tao na mamiliti silang kaugalingon. Ang mga tao na may magdag pagkaon sa ilang kaugalingon, nag-BYOP man. Panghatag pag sandwich tong uban, O mo na ilisod na kung mga tao na gyud mo initiate mga sukid tigpaminaw. Naitabo na ni mga kaigalaan itong 1986, panahon ni Cory Aquino. Naitabo na itong 2016, panahon ni Duterte. Daw karon magnahitabo na sagbalik mga kaigalaan. Straight to the point. Kabantay mo sa ubang mga kandidato nga manghatag mahigala mga t-shirts, nindot nga pagka-imprintang t-shirt, ipanghatag mahigala sa mga tao. Ang natagaan sa t-shirt, di pa ginahan mahigalang musulot. Niadtong 2016 pagdagan Duterte mga sukid tigpaminawa gi manghatag t-shirt. Dunay uban may galan ingon nga mang libre og printa. Pagdala mo t-shirt kay printahan og libre. Pati naghana Wa nay gasto t-shirt wa nay gasto kaya mga tao naman ini-initiate. So lahi ng istoryaha mga sukid tigpaminaw tagaan tani pagtagad lubutagas suman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. International Criminal Court ni mando na sa prosecution o sa defense team ni Duterte nga mopahibaw na sunod buwan sa ilang mga ebidensya sa di pa ang confirmation of charges sa hearing sa September 23. Straight to the point. Natanig pagtagad sab karon nga buntagas sa manuman usab mga higalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa abroad si Pope Francis nakauli na sa iyang apartment sa Santa Marta human sa 38 kaadlaw nga pagka-admit niini didto sa hospital tungod sa doble mga kagilaan nga pneumonia. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the Now point. atong pagtagad mahigala kining atong mga isgutanan rong buntaga mga kaigsuonan. Kay kinini ang bida gahapon grabing rinalihay mga kaigalaan sa ato mga kaigsuona mga Pilipino, no? Nagrally mahigala sa lain-laing lugar. Dito sa Perth, Australia, ang mga Pinoy sad nagrally sa dito, Ang dito mahigala sa Canada, nagrally sad, Dito sa US, nadayon ba to sa US day? Chicago, nagrally pod. Sa Vancouver, Canada, nagrally sab. Unsa man to nag-snow nga nagrally gyapon bisag na snow. Wa makapugong mahigala ang snow Ato lang ang agi katawa mga sukid tigpaminaw ba kay kinini ang mga Pilipino ang katawhan sa tibuok kalibutan ang mga Pilipino ba nga naas tibuok kalibutan nagpakabana gyud ining isyuha karon mga sukid tigpaminaw. Straight to the Wa point. sila mga higala mga tug ining maong isyu, no?
So diha nimo masabot mga kaigsunan ang simpatiya nga gihatag ngadtong presidente Rodrigo Duterte. Ang uban dili makarelate, nadayon gyud kuno day sa Chicago Diya may nag-chat nato mahigala nadayon ang Chicago day. Vancouver, Canada nadayon, ang Perth, Australia nadayon gyud. Dito sa Netherlands perting grabiha. Ang mga Pinoy nagkuan gyud. Unahon ta sa tong ato dili dong, unahon ta sa ning local sa nya dayon ato ta sa international. Aman tong sa kinini ang kuan be. Unahon ta sa tong Unity Ride. Dito sa Cebu Unity Ride mga higala, Cebu lang sa ni padong sa may south nga bahin. O nya dayon anam-anam tag-adto na karon sa kuan sa ubang mga kanasuran kay daghan man ni kaayo. Nga mga nasod mga higala nga nagpahigayon sila og pag-express no sa ilang simpatiya ngadto kang presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Ang point. kalainan gud karon mga kaigalaan og magdiktador ang usa ka pangulo ron. Og doon na sa ibuhaton may bawaan na gusto kalibutan kini uso na maguning internet. Straight to the point. Lahi ba sa una nga kung pananitag doon ay mahitabo sa usa ka lugar, ang Diyos pikas lugar di makahibaw, no? Unya karon kay ni naman may bawaan naman sa tanan. So ang katawhan mahigala mo pakabana na pod. No? Gabihan ng mga kunoy. Ato unahon ning sa ato dire kuno be asa man tong atong kinini ang panghitabo mga kaigalaan, hasta na Jimmy Abilia ni apil man ganina sa Unity Ride. $4,600 ka motor ang motorcycles ang nangapil. 400 ka four wheels ang mga sakyanan. Mo ni sa di ba ni magtapok ning kuana? Nagdades sa bandera no? Bandera sa Pilipinas. So mo ni ubay-ubay ni mga kuan. Gikan sa Mandawi area padung sa Argao. Uy. Grabihan din no. O giuna ta sa ninyo sa ato. Unahon ta sa ninyo sa ato. Mga kagalaan dayon mo adto ta padong sa international na dayon. Sige ko dong, mao na daw ang kuan. Sige atong tan-awon ko no. Mo na nisla. So nagbiyahe may kailan na ba ni audio dong o wala ra or tukar ba ka? Mga sakyanan, mga four wheels nga mga sakyanan, tukar ang naa. Unsa may gipatukar nila ani? Sige ko no be. Mao ni mga kagilaan no, nagtapok ni mga kuan. Sige so nagtapok ni sila mga higala diri sa Mandawi, nagdag flag sa Pilipinas. Okay? Grabe kadaghan. Kagabi nagbarikada sab sa kuan. Okay, sige kinini ang mao ni mahigala no, ang kuan hitabo. Unsa man tong rally pod sa kuan? Nabata tong kuan no, nga nagrally pod sila sa okay. Okay ni? Mao ni. Hawak kamay tayo Kang Freddy Aguilar man para sa pag-asenso. Unity Ride gapon. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte. Mao ni siya itong kuan. Pag-ahon sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Naka-obserbar de pod si kuan. Okay ni. tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte. Okay, dito sa Dumaguete sa Deco no, doon na Unity Ride sa Deday. Lain-laing lugar sa Pilipinas no, nag-Unity Ride. Okay, so nagahin slag oras, nagahin gasolina, nagahin yung kuan no. So nag-unit mo nila kalainan ko mga tao na gyud may inisit. Lahi na gyud na. Si Ma'am Marley Magdadaro, good morning ma'am. Matod pa ang mga tao nga naghuwat sa kalsada pertindaghan nasad. Dito sa kalsada dai pod mga tao naghuwat mahigala. Attorney Gonggong Amadora nakabantay sa siya kuno dito sa may Dumaguete, perting grabiha sa dai sa kwan. Daghan dayon tao sa nangapil mahigala sa Unity Ride. Okay, so ubay-ubay rin. Mika K, good morning mo diha. Daghan sa dai kuno. Ang mga so gawas sa to mga nangapil doon na po yung mga nag-atang lang sa kalsada nga pulting daghana sa day mga sukit tig paminaw mao ni ang nahitabo day kaghapong adlaw.
Unya kinini ang dito sa gawa sa nasod. Nabatay kwan nag-chat man to nako to si kuando naman to gipasa nako nga mga video sad. O daghan kuno kayo ha man to be atong ipasa kuno dito sa kananaang kuan. Pero dito sa natay mga video atong sa Canada day or unsa may naa ang itong sa Netherlands may naa. Sige kuno ato kunong kuno tong sa may Netherlands mga kagalaan. Unsa man ni mao na ni sa asa man ni sa kuan ni? Sa ato pa ni sa ato. Okay, sige kuno. Ato sa nang gikuan before ta mo isgot may galas to mga issues ako sa ni kaning gikuan. Okay, gamay lang kay mga kagalan ha. All right. Sige, aron nga ma o niya asa ni na Netherlands dito to nabiyahe to mga kaigsunan to gikan sa ilaing lugar sa Europa. Nagtapo kagahapon kanimo ni sila. Naba ning audio dong? Ama tong audio. Sige. Oh, kana? Oho. Dito sa gawas nasod ni sa the Netherlands, no? Di man po ni mahitabo nga kwan. Okay ni. We are the world may lagi tukar. Oh, makapanimbaot sa balhibog yun, no? Wag pa po. Siya po. Sige po. Laksan pa. Lakas pa po. Lakas po. Okay, kamay lagi. Straight to the Latag point. pagtagad may gala kay daghamay mo pasa na tog video diri ugod mga kaigsunan at makaila dito sa kuan sa Chicago. Good morning yung tanan diha. Naghimo de sa slag rally day gahapon oy. Dito may gila sa Perth, Australia. Naghimo sa sila dito. Tapok-tapok sa mga Pinoy. Rubihan no. Dito mga higala sa Melbourne, Australia, mausad. Gatapok-tapok mga kaigalaan ha. Ato ko nung ipakita tong video dong names. Kani sa man sa Perth, Western Australia oh. Tama. Nana sa video, nana sa audio. Oh. Oh. Tapok slow. Mga Pilipino nagtapok. Oh, so mo ni mahigala. Dito sa Melbourne, Australia, mausan ni Melbourne, Australia, be. Oh, ni mahigala ang sa Melbourne, Australia. Kani sa Perth, Australia, no? Good morning sa mga taga Perth, Australia, nga nangapil sa rally. Medyo maayo pag-calculate nila ng ilang plano, ha? Asa, turi, kuwan? Okay, asa pa may laing mga nasod, be? Atong subayon, ang uban nga na kani. Kani, Vancouver, Canada. Vancouver, Canada. Ha? Okay, sa Vancouver, Canada ni, kani. Asa pa ni? Vancouver. Kaya, kuyawa niyo? Sa Vancouver, Canada ni. Sus, grabihan, no? Mga Pilipino. Oh, Canada na, ha? Milanog sa tibok kalibutan. Wa makakuha leksyon si Marcos dahil sa papa, no? Una. Samot na karon yan ng internet.
Kini Vancouver, Canada. Oho. Pagkapanimbaot sa balahibo, mga Pilipino, magtapok na diha. So, mo ni mahigala sa nahitabo sa dito sa Vancouver, Canada. Ipalahi lang sa itong sa Netherlands. Okay. Mo ni mapahitabo kagahapong adlaw mga kahigalaan, no? Okay. Usa pa man ito mga nasod. Good morning mo da, Attorney Jason Ripaso. Kaya doon na nagipangpasa sa mga videos. Attorney Jason, good morning. Attorney Gonggong Amadura. Attorney Jan Cagulada. Attorney Rani Montes Claros. Daghan ni mga video niya gipang kuandre. Oh, kani asa man kani? Asa man David? Di ako, dera Duterte. Duterte. Usa man nga nasod, Italy. Mga supporter Oh. Duterte. Di asa man Duterte ni abot. Duterte, apong Duterte. What may lami ang t-shirt nila. Wala, nahurot na ang green. Nahurot ng green. Oh. Okay, at sa itong lain-lain nga nasod, atong ikuan ko no, naay video sa lain-lain nasod sa Europe nga nag-march. Okay ni, sige. Biya, kani ha? Wait, sa ina lupang hinirang, duyan ka na. Sipiat ni pagkaplano nila Marcos kumahon. Wa man damha nga mao ni ang reaksyon mga kahigalaan, no? Italy ni, sa Italy. Gumpay na. Okay, kani asa man eh? United Kingdom, sa UK. Kani asa man eh? United Kingdom gapon. Nilanog mahigala sa tibok kalibutan ning panghitabo ron sa Pilipinas. Kani asa man usa, lain na po ni. Ato sang gisubay ni mahigala mga nagapahigayag rally no sa mga katawhan sa tibok kalibutan. Nagdag mga flag sa Pilipinas. Sige, sa tagsaon na may mga nasod niya nagpahigayag rally. Ato sang gisubay mahigala. Okay. Okay, asa man to? Kani asa man ni David? Finland. Apil sa Finland, no? Norway. Czech Republic. South Korea. Finland ni kining rally. Dubai, apilsan. Naningog yun ang mga tao sa tibok kalibutan, mahigala mga Pilipino. Ha? Ikaw ang malabong sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, Japan, napa. Kani asa man dili dapit. hawak kamay tayo. Unsang lugar ni dong? Tangan na tugkuhan ko no. Unsang lugar ni? Finland eh, Finland. Di maklaro, Norway. Oh. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na
Kining mga lugar wagi maabot ang akap ani. Pero nagtapok ni sila mga higala. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Okay, ang Netherlands, mga kailangan, kagahapon, asama ito na Netherlands dong. Toronto, Canada ni. Netherlands, kagahapon, dito sa Daheg, kanimo ni sa Daheg. Sige ko no, paminahon ta ko ng audio. Sa Daheg ni, no, before tamo ito to. Mga tao, lain-laing mga tao sa Europe, nibiyahe dito. Okay, mga higala, atong paminahon ang speech ni Vice President Sara Duterte ining sa the Netherlands. Unya na siguro itong taon kay mabitin ta sa oras. O ang atong dugang mga discussions, mga sukin tigpaminaw. Kay klaro magiging kay lahiman kaniadto god, no? Karon tungod sa internet, nakakita sa mga tao sa tibok kalibutan, nakakita unya kanabang murabag. Klaro man, panalitan kini John Vic Remulla mga higala atol sa interview ni Pinky Webb. Nga ni Angkol may gala nga nagplano inis BBM si John Vic Remulla upat sila kabuok ilang gikunungkuan nga kanang gamay ra may nagplano si Gibo Chudoro o si Eduardo Anyo mga sukin tigpaminaw unya ilang ground commander dito mga higala sa ubo si Marbel PNP Chief Marbel o si Torre General Torre sila mga ground commanders dito mga sukin tigpaminaw sa mga generals dirira sa table mahigala ga meeting sila kuno ni plano pag March 13 nga interview. At murag mapasigarbuhon pa megala John Vic Remulla mga kaigalaan ang DILG Secretary. Pag Senate investigation, mura man og na Alzheimer's dayon. Kadali basang na amnesia ni John Vic. Straight to the point. Atong balikan mahigala ning atong mga iskutanan karong nga buntaga, onya labi na sa atong mga panghitabo sa atong nasod o panghitabo mga kaigalaan sa dito sa Daheg no kay kagahapong adlaw dunay rally nga gipahigayon mga sukin tigpaminaw ato sa nintagaaga pagtagad mga kaigalaan unya nagpundok to mga Pilipino dito nya ni speech sad mga higala si Vice President Sara Duterte Carpio dito mga kaigalaan ato paminaw na karon nga taod insab ang mga reports sa mga kabanan nga nagakuha karon mga taho no sa mga panghitabo dinhi sa ato nga palibot sa Dakbayan sa Sugbo sa dili patamad to mga kaigsunan ato pong i-discuss og balik ni kay ang Malacañang ni invoke naman og executive privilege. Kahinomdom mo pag Senate investigation, niingon may gila John Vic Remulla, sa si Crispin Remulla, sila si Gibo Chudoro o si Eduardo Anyo nga di na sa musulti sa uban kay ilang gi-invoke ang executive privilege. Straight to the point. Unsa man na ng executive privilege, ma-invoke ba na o dili ba? Okay, atong pagtagad na mga higala karong atong taon. Standby lang sa Straight to the point. now, aritas tundugang hisgutanan rong buntaga mahigala balikan nato tong rally dito sa the Netherlands sa Daheg mga kahigalaan. Straight to the point. Now, atong balikan kay ang mga tao mahigala dito sa Europe, ang uban dito sa UK, ang uban dito sa ubang mga bahin, lain-laing bahin sa Europa. Ni adto sila mga higala sa the Netherlands aron pagpakita sa ilang suporta mahigala nga simpatiya o suporta ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Og na-meet sila mahigala ni Vice President Sara Duterte. Gawa sa lain-laing lugar sa tibok kalibutan, Toronto, Canada, Vancouver, Canada, Italy, Perth, Australia, Melbourne, Australia, dito sa Chicago, USA, sa Spain, sa uban pa mga lugar, Finland, apil pang Norway, og daghan pa mahigala, South Korea, Japan nga mga Pilipino. Kaya mo naging kumigingon nga bisag asang lugar sa tibok kalibutan dahil na Pilipino. Magtapok-tapok sila dito, ang uban gani nagkamit mga higala tungod lang ini. Ang uban nga nagkatapok sila mga kaigalaan tungod ining pagsimpatiya ni Presidente Rodrigo Duterte. Pariha og prinsipyo, pariha mga higala og tumong mao na nagkatapok sila mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So kining nahitabo ni Presidente Rodrigo Duterte nilanog kini sa katawhan sa tibuok kalibutan pinaagi sa ato mga OFWs, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Kinilanda dito sa Daheg, Netherlands.
Tinaghanan ng mga tawhana. Ay, wa magini matagaig akap. Namilite ginag-ila. Kay doon na mga nurses, mga kagalaan. No? Nag-chat na to itong ubang mga nurses dito sa kuhan nga mo. Adto sila mga sukit di paminaw. So, wa ni matagai og akap, ha? Sila pa mo'y nigasto sa ilang kaugalingon. Pamasahe, baon mga higala para magtapok dito pagpakita sa ila mga higalang suporta, pagpakita sa lang simpatiya para ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kanya atong paminawan mo ni mahigala. Asa man to di ba nanganta to We Are the World dong? Ato sa kuno kung anong daan me? We Are the World unya dayon kadto to ang speech na ni Vice President Sara Duterte una ta mo adtos no discuss. Hello, everyone! Okay mo ni. Sige. Oh. Mao niya pa naghiusa mahigala. We are the world, we are the children. Pastilan, no? Unite and join the call to bring former President Rodrigo Duterte home after the unjust and illegal arrest of Tatay Digong. We all witnessed how our sovereignty. Okay, so mao ni mahigala ang nahitabo. Ato paminawon mahigala si Vice President Sara Duterte sa iyang speech kagahapon gawa pasad ko makadungog yun mga sukit tig paminaw. Ako ning ipakuha ni kasamang names. Deka ni. Sige ko no. Mo na yung speech dong. Aka ni. Dahil yun din ang gusto niya. Araw-araw na nandun ako, sa mga araw na nandoon ako, isa yan sa paulit-ulit niyang sinasabi, kailan mo ako mapalabas dito dahil darating ang eleksyon, mag-mayor pa ako ng syudad ng Davao. Bring him home! Bring him home! Bring him home! At yun ang gusto niya. Gusto niyang umuwi. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Jr. ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas. Kaya meron man ako worry para sa kanyang safety and security, pero lagi niyang inuulit-ulit talaga, ibalik niyo ako sa Pilipinas. Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Nagtatanong marami, ano bang pwede magawa? Huwag natin tigilan ang panawagan sa gobyerno natin sa Pilipinas at sa lahat ng gobyerno na nakikinig at dito sa ICC na ipaalam sa kanila na mali ang ginawa kay Pangulong Rodrigo Duterte. At paano ba itama yon? Ibalik nyo lang siya sa Pilipinas. Ituloy nyo lang yung kaso, walang problema. Ibalik nyo lang siya. Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Okay na mo sa init? Ako dili. Kaya nga no, sunburn ang katungaan niya, ang katunga dili. Di, okay lang. Hindi, okay lang, okay lang. Binuangan lang tamo. Naka-ready ang sunblock din yung doble. Okay lang, sir. Kaya di nila makita na ako ang mata kung magkalok ka. Oh. Okay? O so pa ba, ano pa ang pwede nating gawin? Baby, just tell us what to do! Out of here!
nagsabi niyan, hindi ako ha. Bukas, suspended na kayong lahat. Nakulong na kayong lahat sa sedition. At kayo, hindi na kayo makakauwi dahil kinulong na kayo dyan sa... And that relates to transparency and accountability. Alam nyo kasi, ang pagiging Pangulo, dapat nasa tamang pag-iisip ka. Kapag nasa mga polisiya mo at desisyon mo ang kinabukasan ng kabataan at ng bansa. Kaya, yung pagsasabi na hindi mahalaga ang drug test sa aking kapasidad at abilidad na mamuno is tantamount to betrayal of public trust. Dahil kailangan malaman ng taong bayan na nasa ayos ang iyong decision making. Kaya hindi lang naman natin pwede sabihin, Marcos resign. Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno. Madaming mga tanong na nasa loob na ng korte. Ang PhilHealth, ang pagkuha ng pondo ng PhilHealth para bang naging pyramiding ang ginawa nila sa budget ba? Kumuha sila ng kulangan pera dito, kumuha sila sa ibang source para isalpak dito, ay nahanapin na naman sa ibang source yung nagiging juggling at parang pyramiding na ang nangyari sa budget. At kung nakikita ninyo at naiintindihan ninyo ang budget, karamihan doon pamigay lang ng mga politiko na tinatawag nating ayuda. Tumakbo kami sa plataforma ng unity at continuity. Continuity, kasali na doon ang big ticket projects o mga build projects ni Pangulong Duterte. Pero wala kayong nakikita ngayon na development project. Dahil lahat yon ay nakatago sa mga proyekto na pamigay o nandoon lang sa bulsa ng kontraktor at ng politiko. Okay, katsa gamay. Kining pagtapok sa mga Pilipino dito sa The Netherlands, bida. Murag magkapanimbawot sa balhibo mga sukin ti paminaw nga ang mga kaigsuonan nato dito sa Europe, lain-laing lugar. Sa matong gi forward ni Inday Aida Campos nga kwan nga video dito po to sa kwan, New Zealand, apil pod. O grabiha no. Apil sa di ay may gala daghanang ni forward na mga videos dire nga ni apil mahigala pag-express sa ila mga higalang sentimento ni ini karong nahitabo kang presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Di man gid mapugngan nimo ni, ha? Ang katawhan may higala lahi ni karon kay tungod lagi ining internet nga ang mga tao klaro gid nila ang mga panghitabo sa Pilipinas unya sila mismo maka-express sa gyud sa ila mga higalang gibati sa ilang simpatiya labot sa mga panghitabo sa tunasod karon. Straight to the point.
medyo dako ni kalainan sa una, no? Kay kaniadto mga higala wa pa internet. Di man lagi ta mahibaw sa ubang lugar. Nya karon nagkaistorya na si VP Sara og si Presidente Rodrigo Duterte. Katong iyang giingon lagi mga higala nga okay man og inyo kong imbestigaran, pero karon na ang atong nasod mismo mga kahigalaan diri mismo sa atong nasod nganong kini mga puti mga higala may mo imbestigar. Ngano numero 1 mga higala, wa man ni mga kahigalaan, wa man ni nasa sa first world country, wala sa masibaw sa unsay aktual nga panghitabo sa Pilipinas, no? Wasa masayod suhukman ka sa mga tao nga wa kahibaw unsay problema sa nasod. Straight to the point. Kay tuwa man sa laing aping sa kalibutan. Unya sa language palandaan, sa history, sa culture, wa sa mahibaw. So kini medyo doon na mahigalay kakulian gyud. Pero miingon si Sara, delikado sad umauli ka sa Pilipinas basig mapariha kang Ninoy. Straight to the point. Simbako lang, no? Kini gani mahigalang matawag nato mga kaigalaang nahitabo kang Duterte. Mamao naman na nahitabo kang Pinoy. Bita-bitaha lang gani ni gamay kay at least bisan man og di na makita sa Duterte sa Pilipinas, pero at least tuwa siya dito sa the Netherlands. Anaon lang na pagsabot mahigala sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte. Katog yung luoy kay kanadto kay Inriken, katos Ninoy god. Pero tigitaw, no? So muna nga medyo kuyaw-kuyaw kay kini mahigala. Karon no. So nilanog sa tibok kalibutan nimong hitabo ron. Nilanog sa tibok kalibutan. Na miscalculate ni nila mahigala sa mga nagpatuong mga bright boys, na nanglingkod sa lamisa at itong higayon na sa giangkon mahigalang DILG Secretary John Vic Remulla nga si BBM, siya, si Gibo Chodoro o si Eduardo Anyo, sila mo'y nagplano. Nya ilang ground commanders ito mahigalas, General Ture. Karon lahi man ang nahitabo noon. Ang mga tao naman gini-initiate ini mga higala. Bantay mo, mga tao na gini-initiate. Lahi gyud ang katawhan na gyud mahigala maoy kwan. Kana bang matag-usa ka Pilipino mga kaigalan dunay kanana ang fire sa iyang kasing-kasing. Pagpagawa sa iyang simpatiya, lain-laing gyud, di man kag lain-laing mga katawhan sa tibok kalibutan, lain-laing nasod. Mga Pilipino sa lain-laing nasod. Ni padayag sa ilang sentimento, ni padayag mahigala sa ilang simpatiya ni ining hitabua karon. Straight to the point. Ato sa ipadayon mahigala ang kinini ang speech ni Sara Duterte Carpio niya ato mga higalang i-analisar og dugang. Pero mo gini, kana bitaw no tan-awon sa na kayo kinahanglan nga safety sa gyud ang pag-uli kay butang tag bring him home. Si Presidente Duterte sakto man ning kwan, mo bitaw kong giingon nga don't get me wrong ha, ko bitaw-bitaha na lang ini gamay kay pagkanaog ni Ninoy Aquino sa airport pusil patay. Panahon to ni Marcos Sr. Di ko mo pasangil nga si Marcos Sr. may nagpatay. Pero during the watch of Marcos Sr., ni pauli to si Ninoy kay siya ra maoy padaganon sa oposisyon, alang mga higala sa pagbangga ni Marcos kay 20 ka tuig na gutong wa manaog. Straight to the point. So at that time, ang panganrang Ninoy mo'y makabuntog ni Marcos. So gipauli to sa oposisyon, ari diri uli diri gi-convince to mahigala. In fact, usas nag-convince ato kato si Mayor Cesar Climaco dito sa Zamboanga day. Giadto gito niya si Ninoy Aquino sa Amerika nga pauli kay way laing makabangga ni Marcos. Sus pag-uli ni Ninoy yung nagdahong gusto Ninoy may higala nga kwan, no? Pag naog diha mga higala sa airport bida, bastusa tong hitabo aday. Di pa po siguro uso kay CCTV at the time Ken. Karon I hope nga kwan ha, nauso naman ning cellphone, na naman ning CCTV. Og mingon tag bring him home, kini Duterte unya mga kauli sa Pilipinas. Kinahanglan ang CCTV nag-function gyud. Functional gyud CCTV sa airport kay basig mingon lang mahigalag mo gina panalitan lang ha ug magkauli gyud Duterte. Ipaandam gidaan nga ipasusi daan ng CCTV sa airport nga functional. Kaya ako lang nang giagi katawa-katawa pero manimbako lang ta simbako lang, palayo lang, Pito ka loud. Basin si Bako imbestigar mingon na wa naman mo andar dan ng CCTV. Laruhon na gina mga higala. Ato ni tagag pagtagad ato tiwason ng speech si Sara kay kuyaw baya pod. Muna kong gingon na ang mga Pilipino of course gusto nga dadon balik sa Duterte sa Pilipinas. Iya maning naso din Pero bantay daan ang mga CCTV daan sa airport
nga functional na. Unya ang mga Pilipino siguro nga mga dob. Focus gud siguro sa video kay simbakon sa may tabo. Katog ang Ninoy mamato, pag naog mahigala, Jesus, patay oy. Kung nagtuo sila nga mamatay si Ninoy, wa na. Under control, sa may kontraso sa mga Pilipino lahi mag-reaction. Naahat og ka presidente si Cory god nya wa maka damgo sa iyang tibuok kinabuhi nga mapresidente siya. Wa magani mo agi bisag pagkakapitan sa barangay. Pero ang simpatiya sa mga Pilipino grabe kaayo mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Na miscalculate to adtong panahon na. O kinsa naghimo adtong krimen bida. 1983 to mga kaigalaan. 3 years pa una mag-eleksyon. Kay 1986 man tong eleksyon. Pero grabe oy ang mga tao mahigala kaingon kag mahilom na pagka kuan total namatay si Ninoy 1983, manapay 1984, 85 na mahilom na. Mag-eleksyon mahigalag 1986 wa na. Jesus. Ang mga tao wa mohunong oy. Ang ila mga higalang fire ba? Tuloy-tuloy oy. Antod pagka 1986 mga kaigalan ang nagplanong mudagan ato katos Doy Laurel, mamantoy leader sa opposition aside kang Ninoy. Pero ang mga tao miingon man si Cory na padagana kay kuan emosyonal ang mga Pilipino mga sukiti paminaw. Naatay history ana ang mga Pinoy. Naatay history ana nga once ma-emosyonal ang mga Pilipino labi nag mahibaw sa sobra na ning panaog-daog adto na mahigala mo kuan. Mao to mga kaigsunan nga nahitabo gyud nya nahimong presidente si Cory. Unya kadtong Cory magic no nawawa naman to pagkakuan. Sus pagkamatay Cory naahat pud no si Pinoy. Ina na bitaw. Ang mga panghitabo mga sukit tig paminaw. No atong nga ipadayon mahigala. Si kasamang Jane Gallardo dunay dugang report ng taod lang ha. Labot mahigala adtong nahitabo nga dasmag diri sa kuan. Mandawi kay fire truck mahigala nakadasmag manig tao hinuon kag gabi atol sa pagresponde sa sunog. Pero unya lang taod-taod mga kaigalaan atong tagaag pagtagad pero ito sa ipadayon si VP Sara sa iyang speech mga sukin tigpaminaw. Okay, go ahead Nems. Project. Dahil lahat yon ay nakatago sa mga proyekto na pamigay o nandoon lang sa bulsa ng kontraktor at ng politiko. Okay, cut sa dong ato explain ha. Kini why mga big ticket projects unya tua hatag kanang hatag mahigalag ayuda. Okay ba na? Pero dili na mga higala maoy pinaka gipangayo sa katawhang Pilipinhon. Prangka lang pagka-istorya. Kay mura man gud mga Pinoy katibitong ditos Negros nga gitagaan na kwarta hala pailog og kwarta. Kana ba siyang nana ba murag tan-aw nimo luoy kayo. Mura bitaw dek aligre nang hatag og kwarta hinumdum mo kung gipakita ninyo. Pero og magkakita ang ubang mga tao sa laing nasod ana makaingon lauya sa mga Pilipino og himo mang basta makililimos taon. No? Kita ang mga Pilipino mahigala mga pobre mohatag kwarta mo dawat na. Pero inigbutara na mahigala unsay naas kasing-kasing may butaran. Straight to the point. Prangka pag istorya dili na maoy gipangayo gyud sa mga Pilipino. Ang ilang gipangayo lahi explain ako ha. Aron totoo labi na ni mga OFW. Standby human lamang sa pipila ka pahinumdum. Straight to the Now, point. atong balikan mahigala. Ang gipangayo sa katawhan bring him home. Pero pananglitag mahitabo na paminaw ko mga tao musugat sa airport day daghan siguro gi kaayong tao musugat no. Nya video gyud kay susimba ko palayo ang taon mga sukitig paminaw. Karon na uso naman ang video hinoon. Nya I hope kani atong airport no na gid CCTV syaro naman sad. Pero para nako og panalitang mahitabo na nga ibutan ta lang ba by technicality or unsa. Kay mingaw man to si Attorney Nicholas Kaufman ako pa nang i-discuss ng napita. Nga gi-deny mas Duterte sa tanang rights gyud sa Pilipinas. Pananglitan og mahauli bitaw. Ang mga tao paminaw ko kung asa nga airport Manila ba ka or des Davao amo ditso. Or paminaw ko Manila magtapok sa mga tao no nya video gyud tinabangay gyud video dinha inignaog kay simbakog nay maghilabot simbako. Pareha ba ni Ninoy sus Ginoo ko. Palayo in tawag pito ka laod kay lisod kay nang lain paminaw na krimen mahitabo mga higala. Straight to the point. Kuya mo ko ni Duterte mga kaigalaan kay tunay lain mga rason ba nga nganong nay manghilabot niya day. Isa pa man sa iyang gihimo nga para mahigalas pagserbisyo sa nasod. Kuyaw man simbakog dunay mo biraan niya ipasangin lang at gitirahan sa Taglord na. Pating kuyawa. No? Mao na nga kinini ang kumahitabo galing ni mahigala nga
ang gisinggit sa mga tao, tanan tao sa Pilipinas, tibuok kalibutan, mahigala mga Pilipino, na naman lanog man kayo ni. Og pananglitan, og moingon ang ICC by, for whatever reason nga, makauli gi Duterte, bantay yung mga Pilipino nga, ang safety niya. Bantayanan yun, no? Na atong paminawon mahigala og tiwa si Vice President Sara Duterte karong atong taon. Nya atong isgutan unsa ning executive privilege. Kay maman ning ilang gi-invoke ron ni John Vic Remulla, Crispin Remulla at isgutan nila itong taon mahigala kining executive privilege, ha? Nya mag-careful tagisgot kay mga abogado na minaw ra basad nato ron. May papaminaw sa mga lawyers din ha, di magpa-mention tong uban. Pero ako mga amigo magpa-mention raman sa Attorney Jason Repaso. Good morning na mo di ay. Si Attorney Jan Cagulada, si Attorney Rani Montes Claros, good morning niya. Attorney Gunggong Amadura o uban pa, ha? Ay uban may galang kaway-kaway lang din nga ay lamig i-mention. Labi na ng mga abogado nga naas gobyerno. Paniro, kining hay lamig i-mention. Inigong trabahante kas gobyerno, mga sukit ti paminaw, no yung mga lawyers na. Kini sa government nga mga trabahante na daghanag mga Duterte oy. Pero nagpugong-pugong lang sila mga higala kay bidadi amang gumis gobyerno. Kasabot ta sa ta, ha? Atong malikan si Vice President Sara sa dugang pa mga kanang speech niya una ta mo balik tong issues nga lokal niya, balik ta sa national, balik ta sa issues nga lokal, balik ta Duterte ato lang pasapasan na tong issue ron. Okay, ato pa dayon. Sige ko no, paminawon ta ko no dong. Development project. Dahil lahat yon ay nakatago sa mga proyekto na pamigay o nandoon lang sa bulsa ng kontraktor at ng politiko na gumawa kuno ng project. Makikita ninyo na hindi handa ang Kongreso sa paggawa ng budget dahil may mga blanco doon sa enrolled bill na pinasa nila. Ibig sabihin, walang nag-iisip at hindi pinag-isipan paano ba natin gamitin ang pera ng gobyerno na makita natin na merong kapayapaan at kalambuan, kauswagan sa ating bayan. Noong ako ay tinanong noon bakit ako nag-resign sa Department of Education. Sabi ko, unang-una personal yon. Meron kaming personal na hindi ko gusto na ginawa niya sa akin. Pangalawa, dahil sa loob ng Department of Education. Sinabi ko na itong noon, personal ko to na experience. Yung budget ng school building program ng Department of Education, pinaghati-hatian lang sa loob ng House of Representatives. Noong unang taon, nagawan ko ng paraan. Sabi ko, hindi pwede, sige, kung yan ang gusto ninyo, yan ang makapagpapasa ng budget. Para magkaroon ng budget ang Department of Education, dadaan pa rin kayo sa validation ng regional offices ng Department of Education. Pag sunod na taon, naisipan na nila kung ano ang gagawin nila at hindi nila ma-deny ito dahil nakikita ninyo sa papel. Kaya wala din kumukontra sa akin dahil nakikita sa papel. Ang ginawa nila, gumawa sila ng sarili nilang listahan. Doon nakikita mo, pinaghati-hatian nila ang school building program at inattach nila sa General Appropriations Bill na sinabmit nila sa Senado. Sinabi namin sa mga senators, nakita niyo ba kung anong ginawa? Sabi nila, oo, nakita namin kung anong ginawa ng House of Representatives. Sabi ko, please, hindi natin masasolve ang problema ng school building program kung ganito lagi ang nangyayari sa budget ng new construction. And meron pang ibang problema sa loob ng budget.
Sinubukan ng mga senators na tanungin, pasagutin, pasagot, yes, pero pagdating sa BICAM, anong nangyari? Wala namang wala namang totoong BICAM kung saan pinag-uusapan ang paggamit ng pera. Ang desisyon lang na nandun ay kay Zaldico, nung panahon ko, kay Zaldico at kay Martin Romualdez. At diretsong pinapapirma sa malamang tao na hindi nagbasa o hindi binasa ang buong budget. Kaya ngayon, walang nakakita o hindi nila nakita dahil hindi naman binasa na may blanco doon at pwedeng lagyan ng kahit anong amount yung mga blanco sa budget. Madaming katanungan, madami ang problema ng bayan. Kaya lagi ko sinasabi, hindi kami ang problema ng bayan. Ang problema ng bayan ay ang governance mismo ng Pilipinas. Yan ang problema ng bayan. At dahil may problema sa gobyerno, ay tuloy-tuloy ang kahirapan doon sa ating bayan. Nakikita nyo yan dahil dumadami ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Dahil sa kawalan ng oportunidad doon sa ating bayan. We should not be proud that we are exporting our countrymen, our workforce abroad dahil, wow, ang daming dollars na pumapasok sa Pilipinas dahil sa padala. Hindi yan siya nakakatuwa. Dahil ang isang bansa, dapat meron siyang oportunidad na binibigay sa kanyang mamamayan. Hindi lang yan. Decent housing, peace and order, quality healthcare. Nakikita nyo yan dito sa mga bansa kung nasaan kayo. At kaya kayo nandito dahil hindi niyo yan nakikita doon. And apparently, tayo lang yung nakakakita, yung nakaupo doon, hindi nila nakikita. Madami sa mga kaibigan ko, galing ako sa middle class na family sa Davao City. So madami sa mga kaibigan ko doon, meron naman silang mga negosyo, meron naman silang pinagkakakitaan, may mga trabaho. Pero ilan na rin ang nagsabi sa akin, mga professionals ito, ilan na rin ang nagsabi sa akin, wala na rin talaga kaming nakikita, parang gusto na namin lumipat na lang sa ibang bansa para sa mga anak namin. Kaya sinasabi ko lagi yung nagsasabi sa akin, tumakbo ka sa 2028. I don't think we will have a country by 2028. I-exact ang responsibility dyan sa gobyerno na ibigay nila kung ano yung karapat-dapat para sa ating bayan. Dahil kung meron man ang okay sa kanila na pumunta sa ibang bayan, meron ding mga tulad namin na ayaw namin kahit anong mangyari umalis sa Pilipinas. Dahil gusto namin doon magpamilya, doon palakihin ang aming mga anak. Kaya dapat
meron tayong nakikita kung ano yung dapat para sa isang bayan. At alam nyo yon kasi nakikita nyo yan. Kasi nakaikot na kayo sa iba't ibang bansa. Ano ang gagawin? Patuloy na ipanawagan sa lahat ng nakikinig na iuwi ninyo si Pangulong Duterte sa Pilipinas. Bring him home! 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 At pangalawa, patuloy natin na hingiin sa gobyerno, sa administrasyon na ibigay ninyo ang serbisyo at kaunlaran na karapat-dapat para sa mga Pilipino at para sa Pilipinas. Kagahi sa ako ang bantak ni Ma'am ni naging kuparan. Kay nagpugong yung ko Ma'am na dili ko mahulog. Yung akin pong mga pagpapasalamat. Una po, kanina meron na akong mga pagpapasalamat opening sa Diyos, sa ating host, government, sa police, sa local police. Yung aking mga pagpapasalamat sa inyo, sa oras ninyo. Ang aking mga pagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta sa aking opisina, ang Office of the Vice President. Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Malakas ang loob ko dahil nandyan kayong lahat. Kanina, noong papasok ako dito, marami ang nagsabi, be strong, be courageous. I am only as strong as you are. Kung nakikita ko, sobrang lakas ninyo at sobrang lakas ng pagmamahal ninyo sa bayan. Ganyan din ang nararamdaman ko. Ang pagpapasalamat ng aming pamilya, ang pamilya Duterte, dako kaayo miog utang ang kabubuton kaninyong tanan. Sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atuang nasod. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa bayan. Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan namin. Duterte! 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 Libo-libong tao, kay sarap pala maging. Ayaw ninyong kalimti ang house ha. Huwag ninyong kalimutan ang laban. What is our cause? Our cause is for our country. Ang laban na ito ay para sa bayan. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Ikaw ang
sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat na mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat. Straight to the point. Aw, kinilagay mahigala mga ayuda-ayuda, ha? Sa ako nang giingon sa speech si Sara kanina nga naa sa ayuda mo ganing kwarta ron hinoon. Tinuray lang mga kaigalaan o karika sa ato mga kaigsunan, mura magutag kanang nagsalig og ayuda mga kaigalaan, okay naman ang ayuda, pero kining murabag nahimo sa murag makililimos sa mga Pilipino ba? Kadto bitaw nagtabos negros nga hala hatag kwarta murag nag-ilog og kwarta murag sa may ug tan-awon nimo ba murag aligre, pero murag lain paminawon, lain tan-awon mga kaigalaan taon dito sa gawa sa nasod tong hinabuah. Unsa may kinahanglan unta sa mga Pilipino, di man ni mga tapulan ni mga Pilipino, mga kugihan man gini. Manarbaho man gini mga sukintig paminaw. In fact, nagdubli-dubli man ang trabaho inis gawa sa nasod. Ang ila mga higala nga dunay safety nga environment alang sa ilang pamilya. Straight to the point. O kana mga kaigalaan na hatag ni Presidente Rodrigo Duterte mo nang grabe ang ilang paghigugmasad ni Pangulong Duterte mga sukintig paminaw. Straight to the point. Ikaduha nga tinaw kayo sa mga mata sa mga OFW sa ako nagingon ang tanimbala nga perting grabiha lawsiha tong panahon na mahigalang pasanginlan kang dunay balang gidada sa airport. Pag-abot ni Duterte megalawa gyud sulbad gyud ang problemaha mga sukintig paminaw. Straight to the point. Okay, wala tayong oras mga kaigilaan. Sa nga nalang kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Magtiwas na taubang adlaw kay nilapas sa matag dako stong oras karon. Ug man lang ta magtiwas mahigala sa ato mga gihisgutan. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagpagingon sa tanang panahon ug tanang higayon. Dalaygon ang Dios, maayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.